Unsa? Sweldo? Ay, bisa kumatag. Unahay sana ang likod sa baboy, oh. Kay bagno ta kaya din ha. Unya na kung sweldo nimo kung malimpyo na natanan. Oh, unsa man yung baboy, Jo? Niwang man ni kayo ng baboy. Uy ma'am, naday ka ma'am? Gamay ra na magipakaon ng baboy. Sa manang pagka-atimala na ni mo, oy. Tanawa, oh. Bulingit kay mga baboy, oh. Wala ni mo naligua. Usa naman ang baboy, oy. Moro na akong gipabantay sa imo, ha. Sige ma'am. Bagko pa nila ko giligo ang baboy. Wala po ni ligo gutro. Kaya ako na po ni pakan og usab. Bagko pa ni kaon. Bantay, ha. Di na mo tarungon og walang baboy. Itajog ka, swelduhan. Grabe po ni akong amo. Ay, ano ba akong inanay din batasan di ay. Nag-arag batasan ni akong amo. Ay, bago pa man ako nagiligo ng baboy. Bago na po gipakaon. Yung siya, wala daw na akong pakanawa. Wala akong atiman na. Ang sa man siya nga. Ligo na to ni gusto. Ayos niya. Sam ni kong asawa na. Di pa na po niyan tiglaw o baboy. Bisod rin manong ngitag tiglaw o baboy ron. Ging! Ging! Lisa ba lisa? Oh, Imo na ba itong gipantong tiglaw o baboy? isa. Usa ka tripan. Puta ka naman ka. Tangon man ginawala gino niya gi. Kuano? Limpyuhan ang baboy, baho pag yun. Nya, niwang pag yun kayang baboy. Sa Baong lisod kayo mangitag trabante ron ng tiglaw o baboy. Uy ma'am! Madam! oh, unsa man? Nako'y tuyo si mga madam ba? Paano to na ako kung agi nga 2 ka bulan? Unsa? Sweldo? Ay, bisa kumuhatag. Unahay sana ang likod sa baboy, oh. Kay bagno ta kaya din ha. Unya na kung sweldo nimo kung malimpyo na natanan. So madam, mangguna ko. Nah, abtan ko gisa kasimana ginuna ni. Sabi ang ginikanan sa bukid, gusto na sila mukaon. Bukas nga kanon. Sige na lang sila balangoy dito. Tanaw ba na to ni tawhanan ni? Kung magdugay pa ni sa kong poder. Nah, uni, ulahon. Abtan ba ko simana ani usa ko maguna ani. Sa bulan akong sweldo di ihatag, hindi mo sweldo ni ngamuhan ni. Hindi kay ni. Mayo ni biyaan ni. Pasi ko. Saan naman yung baboy na na may... Ito naman yung mga luyahan eh. Ging! Ging! Ano sa maning baboy din na? Ging! Oh, unsa man? Asa man ang klima itong baboy na nawaman? Pwede na luyas baboy oh. Ako mo tong gipan guna diya sa likod sa baboy. Ay mo nang ipaguna, di ba na trabaho ng mangguna diha? Pagkaon ng baboy ha? Imo nang ipaguna? Unsa magkana? Wa tanawa diri oh. Oh, tanawa oh. Pwede na hugawa. Okay, panguhaw. Sa mga imo mang tripa ng tiglaw og baboy. Ala, ikaw limpyo da. Ikaw limpyo, ikaw mo laog da. Wala, trabaho na. Sana man ni oy. Arsi, tabangi ko diri. Kuan be, limpyo kay baho na ka ng baboy. Tabangi ko diri. Ala, wala na baboy dia. Ikaw na ikaw na. O dili lali ang trabaho sa tiglaw og baboy no. Ala, kuha na na. Bahala ka dia. Tabangi ko